Naya. Usap putahe ni una ni natutungki. Sok ba? Mga gawan manilisod sa pagpungwagtungki. Lisod ta kaya gan. Lisod pang naong. Lisod pang tungke. Lisod yung pagwagtungki pero lisod yun yung namuya. Oh, Lisod pa tong naong agaon. Tungke lisod pa. lisod ba to? Oh, Sus! mo na itungki gawan. So, dili mo siya pwede itanom kung dili siya musaka para sa nabawa ni saka. Kato mo. Dapat saka siya. Kato agaon marjon. Dakon kitog budlot ang agtang. Pwede ito itanong. Guwag na to. Guwang na ito. Dakon mo itog sudlot. Atras ang kitog sugod. Naibodlot mo ko na mo na. Pwede kayo. Di kayo. Tubak! Ono! Oh. Tubag ko no. Ono. Kalay mo mataron. Nagigagad-agad. Pisok ginano tungke lang yun ha. Bawa pa tayo kwarta. Hospital kayo gangadong. Nikoto ko na pagsakan niya. Pero, Di kaya kayong kuto. maglaro. Ang saga ni Koto, ikaw ni Koto. Kung gini kuto. Kung gamay sanga kung tumbal. Tumbal pangondo. Imuha na nung kadako sanga yung kuto semua. Di kaya ikaw. Hindi kasi away ni Koto ka. Oh, tabi agawin ba rin? Oh, niligawa tao kay dako ko na kay Kotang tindahan. Daw, paningo daw. Kaya dako makikag-utang ka. Daryl. Muna ni. Ito nga ba? Baba ko. Nagbiga-biga. Tunga ko na. Wag ko entera to. Putang ka. Murag ka nang dunahang hinampak. Karon. Ning kamot ang pangagtawkit. So, ano, nakato itong mga gawin. Nagawin Marjon, siksi kayo. Oh, siksi kayo. Paninguwag yun kay daga mo ko nag taas-taas mo ko itong imong lista ko, no? A few moments later. Grabe ko sa itong ula. Kahanagod na nagod. Lah, yaway. Good news, good news. Professor. Bati man, o bati lagi kag naw. Yo mga gan, uli na mi kay murag ubay-ubay naman ang nakuha ng tungki. Gutom na, gutom. Gutom na pod. Sige, ngata. So, dahil sa mo, eat sa mi. Oh, mau na. Okay mga gan, mga haw sa tayo. Punto na ito. Yan isa. Ilap mantiyan na. Mani isod ang taon sa kanang nanguha og tungki. Hala ka din. Ahos ay ahos. Oh, sige. Ahos. Mura ko ito na gid ba. Hapon, nagkapon po Unsa? Kapag hapon, diya sa tunggiran. Nagkanog ko na. Kapan gid kapon? Ah. Bukan mo dito ka. Nagsuwag sili oy. Sili. Inyo din ang gisilian ng mong. Ah, oh. Wala eh. Kamay lang to. Alap. Gari na yun. Aloy house be. Magkanyay ko aga. Buwan lang. Ayaw mong gusto. Lian. Nga gaon. Kami rin ngaon si Agaw Jiswa wala mo pakana kay karon panabot. Gani na kami kamot-umot sa tongke. Papugas tongke. Yan na. Ha? Mo na gina ko na dahil. Wala gid. Mao na ba ko na yang naong? Sige man. Ken mao. Klaro na muta na pa bagid ka. Tanawin mo na ang dapre. Oh. Na. Mao na. Kaya garig agtang na ko na. Samutag mo anak ka. Ano lagi kandila lagi? Ang busog na gyud mga gaon. Agawon. Gaano ka na ha? Ulang. Oh, alam mo. Kasyaro din ang mga buhi. Samantay kita yung tatkat. Iba hinay lagbubobos. Nay. Oh, magaw na wala. Naya. Usap putahe ni una ni natutungki. Sok ba? Nakatilaw na bambog tungki. Tudloan ta mo. Kung unsa ni pagtanong sa microphone. Sige, ibtas ang o. Gusto yung o. Ay saan ko ay sa? Like that. Ko ano ay? Mga gawa ng among negosyo. Ako bit ka na. Negosyo ng mga gawon. Yes, ay. Naara mga gawon. Ge, dire. Mananong tagtungki. So, muna gara kayo mananong kuno tungkyo. Tungki. Perturban tamarana sinampak. Natag magsigla nga ilang ay og kusog pug lihok gabot. Agaw!
Oh, agawon ko no. Anay namin, nananaon mo yung tungki. Nanawag ko siya, apil ko siya pa daw. Ay, may lumsan to sa pang mga takdak ko. Dito dira oh. Eh di pa doon kay King way ko gugtong. puslok na sa mga mata raw nataya kaya mo. Abot ito hinawak na nang piste noon. Hinawak? Suwag yung mingon nga. Hinawak. Hinawak na. Ni resulta. Alami, daliyara. Daliyara 300 ay. Sa 300 ay, mabayad na eh, wala. Ala, grabe. 7,000 lang. Ano talaga? Bubol? Bubay sa kana kinagalawas sa kana. Net kagabilas na ko pang dagat oh. Buwan pagbiye. Uwan, niyabag ba siguro ka? Uwan. Nangahubog mo? Nangahubog ba? Panisko pa mo. Sigsanay ko. Nakalaagan ninyo. Ano ba? Pagkakugihan ni Tite. Kugihan na. Nice. Nice. Nice one. Nice one. Nice. Naman ang resulta. Nice. Untong anhi. Naman ang resulta sa untong anhi ba? Hakot kang tubig, pamubo. Nice one. Nice one. Hello, ya. Lagos mo na lang yung amigo lagi. Yung mabubo. Oo. Bisa yung mata. Oda. Bisa yung mata. Mga daw. Mo na mong sideline. Oh. Ah. Hindi singot ng gawas ako, di pa nimo. Yung mga amigo nagarayari naman ginaw. Sana ligtas. Mga gaon, mananong tagkahoy or tungki para mabalik ang mga dating mga malalaking Punong kahoy. punong kahoy. Lo, grabe. Imo din ang kuan balik sa Mother Earth, no? Para iwas defense of calamidad. Lo, yaway. Para safety tayo. Safety ta. Mananong tagtungki. Mananong tagtungki. Maghakot big bas o ginahinay dan ikaw. Suod ka ani. At 300 sa man ka mo. Ha? O yun baka. Thanks, nice one. Oy, ano kuro ka? Oy. Oy, ano kuro ka? Kaya para wala tayong problema. Dungan ako sa inyo eh. Mga agaon, mahiligon ba mo og palit og ban og mga multicap? Dira inyong ipangita mga agaon. Sa LG Auto Concepts. Unya things. Mga nindot na sila mga brand. Siyempre, murepent po na sila. May pa kaniyo pa babatakan na nang nga. Okay ni. Dawg-dawg ninyo. Siya pa may gawan ko mga agaon. Mag LG Auto Concept na ta. LG Auto Concepts, Upper Tungaan, Minglanilla, Cebu.